Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, pitsa 22 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, top 8 nga most wanted person sa rehiyon na sikop sa drug bypass operation. Gibanaba ng 1 ka kilo nga shabu na kumpiska sa bypass operation. Unom ka bag-ong mini dump trucks magamit sa paghakot og basura. Balita sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos gipasigarbo ang lain-laing proyekto aron maangkon ang food ug water security sa nasod. Vice President Sara Duterte wala nakatan-aw sa suna ni Presidente Bongbong Marcos sa TV o sa gadget. Pugo ipaundang na sa ilang operasyon. Balita sa gawa sa nasod, pagpamahayag sa hari sa United Kingdom, ipaila-ila nini ang 40 ka mga balaod nga idoso sa Parliament. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 277 ka mga Kristohanong anaa sa kamot sa Boko Haram, nakalingkawas na gikan sa naasoing teroristang grupo. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita dinhi sa Iligan, human napalitan sa City Drug Enforcement Unit og usa ka pakete nga gituang shabu nga balor sa 500 pesos gisikop gilayon. Si alias Jim sa nakalabayng gabi gipahigayon ang drug bypass operation dito mismo sa ilang panimalay sa Purok 5, Sitio Kanaway, Barangay Tibanga, sakop din Dakbayan Siligan. Nakuha sulod sa iya ang sling bag, ang unom ka dagko og duha ka medium size sa gituang shabu. Ang tanan gibanabana nga motimbang og 35 ka gramo. Nadakpan na kaniadto ang suspect tungod gihapon sa illegal nga droga. Ana siya karon sa kustodiya sa pulis sa Station 5 samtang giandam na ang kaso batok ngadto kaniya. Napalitan sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA ug National Bureau of Investigation NBI o gibanaba ng 1 ka kilo sa gituang shabu ang usa ka alias Arsani sa nakalabayng hapon sa Purok 9, Barangay Palao, sakop ning Dakbayan Siligan. Gidakop usab ang middleman nga si alias Abdul. Nagsugod ang transaksyon sa alas 9:30 sa buntag dito sa Marawi City. Apan kaduha kini magbalin-balhin og tagbuanan dinhi sa Iligan. Ang duha gidala na ngadto sa Cagayan de Oro City alang sa ilang drug testing. Magamit na sa Public Services Division PSD ang unom ka mini dump trucks sa paghatod og residual waste sa mga planta sa simento. Sumala pa ni Alwin Caburnay, ang head sa PSD, haom kayo ang mini dump trucks sa mga barangay nga gagmay ang dalan og highway. Dugang pa ni Caburnay nga ipailalom sa preventive maintenance training ang mga driver sa maong mga garbage truck aron nga magdugay ang maong mga sakyanan og maampingan. Makadugang ang maong mga garbage truck sa 4 ka truck nga kasamtangan gigamit sa Public Services Division. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Gipasigarbo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation Address. Suna ang nagkalain-laing proyekto o programa sa gobyerno aron mapakusgan pa ang sektor sa agrikultura ug aron makabot ang food security sa nasod. Gibutyag sa Presidente nga nagapagatutukan sa iyang administrasyon ang pagpakusog sa lokal nga produksyon. Gawas sa mga proyekto, gihatagan og katinawan sa Presidente ang dako nga suporta sa gobyerno sa mga mag-uuma ug mga mangingisda sama sa pagpanghatag og 100 milyong kilo sa mga klase-klaseng binhi, abono ug uban pa. Naghatag usab ang kagamanan og kapin 300,000 ka mga anayan aron kini mapadaghan. Kapin sa 500 milyong fingerlings og 3,000 nga mga bangka ang naapod-apod sa mga mangingisda. Nakatabang usab ang mga gihimo nga pagpahapsay sa mga fish ports nga tumong niining masuportahan ang fishery industry. Gipasigarbo usab sa pagpakigpulong sa Presidente nga mahuman na usab ang ana sa 100,200 ka kilometrong farm to market roads sa tibok nasod nga dakong tabang aron mapaspasan ang pagtumot sa mga produktong pang-agrikultura ngadto sa merkado. Sa pagkakaroon gisulti ni Presidente Marcos nga gisugdan usab sa gobyerno ang proyektong Lanao kon diin ipahigayon na ang mga modernong punduhanan og tubig aron mas mahimong andam og protektado ang mga mag-uma sa hulga sa ting-init. Wala nakatan-aw kagahapon si Vice President Sara Duterte sa ikatulong State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sumala pa sa gipagawas nga pamahayag sa Office of the Vice President. Kini mao ang katarungan nga atoa sa buhol ang Vice Presidente aron magpakita sa iyang pagsimpatiya sa mga Boholano tungod sa pagpanaw sa ila ang Vice Governor nga si Dionisio Victor Balete. Gawas panini gusto usab ni Sara Duterte nga i-comfort ang kagulanan sa mga tao sa naasong lugar tungod na usab sa pagsuspinde sa ilang mga napili nga local officials. Dunga nini giladlad usab sa buhatan sa Vice Presidente nga gisaulog usab kagahapon adlaw ang Bohol Day. Mas maayo sumala pa ang naasoy kay gayunan alang sa Vice Presidente nga maghatod og mensahe sa paglaom. Mensahe nga nagpahinumdom mga adunay Dios nga nagbantay kanato og sa pamaagi sa pagtinabangay o pagpaningkamot mao ang mahimo nilang mapahapsay pag-usab ang katawhan. Kon mahinumduman, una nang giladlad ni Vice President Sara nga dili sa mutambong sa suna o gitudlo niya ang iyang kaugalingon isip usa ka designated survivor. Hingpit nang idili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa nasod. Sa sobra usa ka oras nga State of the Nation Address, suna sa Presidente gianunsyo niya ang pagban sa POGO hinungdan nga nakakuha kini og simpatiya sa mga tao pinagi sa pagsinggit og standing ovation sa mga bisita sa plenaryo sa Kamara. Sumala pa kang Presidente Marcos nagpakaron ingnon lamang nga legitimate entities ang operasyon sa POGO apan nagdala kini og mas labaw pa nga kadaot gikan sa gaming ang nahimo kining financial scamming, money laundering, prostitusyon, human trafficking, kidnapping, brutal torture og bisan ang murder. Kinahanglan sumala pa niya nga maundang ang pagpangabuso og dili pagrespeto sa atong balaod og kinahanglan na usab nga mahunong na ang kagubot sa pugo sa atong katilingban og pagpasipala sa atong nasod. Gitahasan na usab ni Presidente Marcos ang Philippine Amusement and Gaming Corporation pagkor nga ipaundang na ang operasyon sa POGO sa dili pa matapos kining tuiga. Samtang gitahasan usab ni Presidente Marcos ang Department of Labor and Employment DOLE sa pagpakigkoordinasyon sa economic managers nga pangitaan og bag-ong trabaho ang mga Filipino nga mawad-an og trabaho sa POGO. Sa pamaagi sumala pa niya nini maresolbar ang mga problema ang giatubang hinuon dili tanan masulbad apan makunhuran ang sa pinagi sa naasoyng pamaagi.
O karon sa balita sa gawas sa nasod sa usa ka higayon diin maghatag si King Charles III og pamahayag sa United Kingdom Parliament. Gipailaila nini ang 40 ka mga balaod nga andam nga iduso sa naasoyng hari ngadto sa Parliament. Sumala pa ni King Charles III nga ang naasoyng 40 ka mga balaod maghatag og kauswagan sa ekonomiya sa United Kingdom. Dugang pa niya prioridad usab sa Parliament ang pagpalambo sa kinabuhi sa mga katawhan. Uban usab sa mga nahilakip sa iya ang mga pagpamahayag mao ang kalinaw sa tunga-tungang sidlakan, pagpabag-o sa immigration system o VAT exemption sa mga bayronon sa pribado nga tulonghaan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakalingkawas na ang nahibilin nga 277 ka mga Kristohanon gikan sa kamot sa teroristang grupo nga Boko Haram. Usa sa mga teroristang grupo nga nagloto sa mga Kristohanon sa nasod sa Nigeria. Sa 277 ka mga Kristohanon, 128 nini ang mga kababainan, samtang 149 ang mga kabatanunan. Ang naasoy mga Kristohanon nakalingkawas tungod sa pagtinabangay sa mga miyembro sa Nigerian Army. Tungod nini padayon nga tabangan sa gobyerno ang naasoy mga katawhan nga naapektuhan sa kidnapping. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon ang sentro sa Bagyong Carina gibanabana nga na kini mahimutang sa 380 km sa sidlakang bahin sa Apari, Cagayan. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 130 km matag oras nga adunay pagkusukoso nini nga 160 km matag oras. Nag-irog kini sa amihanang kasagpang bahin sa gikusgon nga 10 km matag oras. Ang Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Northern Palawan, lakip ang Calamian o Cuyo Islands, Metro Manila, Oriental Mindoro, Romblon, Rizal, Laguna, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Aklan, Antique ug ang ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Quezon, Northern Samar, Basilan, Sulot, Tawi-Tawi ug ang ubang bahin sa Mimaropa ug ang ubang bahin sa Western Visayas. Makasinati o madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa hanging habagat. Ang Cagayan Valley, Aurora, makasinati gihapon sa madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa Bagyong Carina. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:37 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan, sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan.